Jeremiah 5. Katauhan sa Jerusalem, susiha ang inyong kadalanan, tanawa ang inyong palibot, susiha ang mga tiyanggihan, kung may bisag usa na lang katao nga nagbuhat sa matarong o nagmaminatud-on. Kung may hikaplagan gani kamo, pasayloon sa Ginoo ang Jerusalem. Bisan ang inyong pagpanumpa sa ngalan sa Ginoo, gipakawalay bili lamang ninyo. Ang mahinungdanon alang sa Ginoo mao ang pagkamatinud-anon. Gikastigo kamo niya apan wala lamang ninyo kini panumbalinga. Gilisod-lisod kamo niya pag-ayo apan nagdumili gihapon kamo sa pagkat-on. Gahi gayud kamo ulo o nagdumili kamo pag hinulsol. Unya, nakaingon ako, ang mga uyamot lamang kini sila nga wala masayod sa kabubuton sa Ginoo o sa balaod sa ilang Dios. Maoy hinungdan nga nag-iningon sila niini. Busa adtuon ko ang mga pangulo ug makigsulti ako kanila. Sa walay duha-duha nahibalo sila sa kabubuton sa Ginoo o sa kasuguan sa ilang Dios. Apan wala sila diaing tanan nagsalikway sa awtoridad sa Ginoo ug nagdumili pagsunod kaniya. Tungod niini panukbon sila sa leon sa kalasangan, kunis-kunison sa tigre o atangan sa leopardo diha sa ilang kalungsuran. Kadtong mogawas sa ilang balay, kunis-kunison tungod sa kadaghan sa ilang sala ug sa ilang pagtalikod sa Dios nga makadaghan. Nag-ingon ang Ginoo, nganong pasayloon ko man ang akong katawhan? Gitalikdan ako sa ilang mga anak ug nagsimba sila sa mga Diyos. Gibusog ko sila apan nanapaw hinuon sila. O nakighilawas sa mga babaeng dautan. Nahisama sila sa laking kabayo nga maayong pagkagalam o higal kaayo nga mangita gayud sa asawa sa lain. Karon dili ko ba di ay sila silutan? Dili ko ba lang di ay panimaslan ang katawhan nga sama kanila? Ipahabas ko sa ilang kaaway ang ilang kaparasan, apan dili ko sila laglagon sa hingpit. Ipaputol ko ang ilang mga sanga, kay ang ilang mga sanga dili man ako Nagluib kanako sa hingpit ang katawhan sa Israel o sa Juda. Ako ang Ginoo, nag-ingon niini. Ang katawhan sa Ginoo nagsalikway kaniya, nag-ingon sila. Dili kana niya buhaton, dili kita magkalisod-lisod o dili mahitabo ang gubat ug ang gutom. Nag-ingon sila nga ang propeta sama lang sa hangin. Dili gikan sa Ginoo ang ilang gisulti. Giingnan ako sa Ginoo, ang Dios nga labing gamhanan, Jeremias, kay nagsulti man sila niining mga butanga, himuon ko nga daw kalayo diha sa imong bakba ang akong mga pulong. May sama kining mga tawhana sa sugnod, nga masunog o mautot. O katawhan sa Israel, ipasulong kamo sa Ginoo sa katawhan nga gikan sa layong nasod. Gamhanan o karaan kining nasura. Nasod nga wala ninyo hibalui o hisabti ang sinultihan. May mga pana sila aron ipamatay o silang tanan isog nga manggugubat. Hutdon nilagkaon ang inyong mga abot, patyo nila ang inyong mga anak, ingon man ang inyong mga kahayupan o ang inyong mga paras o igos.
ang inyong mga kinutaang syudad nga inyong gisaligan, lumpago nila pinaagi sa espada. Apan ako ang Ginoo nag-ingon nga bisan ni adtong mga adlaw, dili ko laglagon sa hingpit ang akong katawhan. Kung mangutana sila kanimo nganong gihimo ko kiniing na sila, tungod kay mitalikod man kamo sa Ginoo o nag-alagad hinuon sa ilang mga Diyos bisan dinhi sa inyong nasod. Busa, mahimo kamong ulipon sa mga langyaw didto sa laing nasod. Mingon ang Ginoo, ina ang mga kaliwat ni Jacob ug ang katawhan sa Juda. Pamati kamong mga buang-buang ug walay buot nga katawhan, nga may mga mata apan dili makakita ug may mga dalunggan apan dili makadungog. Ako ang Ginoo nangutana kaninyo, nganong wala man kamoy kahadlok kanako? Nganong dili man kamo mukulog sa akong atubangan? Ako ang nagbutang sa baybayon ingon nga utlanan sa dagat, ug dili gayud kini mulapas niini. Bisan pag mudagko o magdahunog ang balod, dili gihapon kini mulapas sa baybayon. Apan kamong katawhan gahian gayud og ulo ug masupilon, gitalikdan o gibiyaan ninyo ako. Wala gayud kaninyo'y nakahuna-huna sa pag-ingon. Kahadlukan ta ang Ginoo nga atong Dios nga nagpaulan kunting ulan, ingon man sa tingpugas, ug naghatag kanatog abot matag tuig. Apan ang inyong kadaotan ug pagkamakasasala nakapahilayo niining kaayuhan gikan kaninyo. Daghang daotan sa akong katawhan sama sila sa mga manlilitag o mga langgam, apan ang buot nilang litagon mao ang mga tawo. Sama sa mga halwa nga napuno og mga langgam, ang ilang mga balay usab napuno sa ilang mga tinikasan. Tungod niini, nangadato og nagamhanan sila, ug busog kanunay ug nanambok. Walay kinutuban ang ilang pagkadawtan, gikawan nila sa hustisya ang mga ilo ug ang mga dinaog-daog. Apan silutan ko sila tungod niini. Panimaslan ko kining nasura. Ako ang Ginoo ang nag-ingon niini. Usa ka makuyaw o makalilisa nga butang nga nahitabo dinhi niining nasura. Bakak ang gisulti sa mga propeta, ang kaparian nagmando sumala sa sugo sa mga propeta. Ug mao kini ang gusto sa akong katawhan, apan inigkatapos na unya sa tanan, unsa may ilang mahimo?